Mao na ni ang umani timalot. O na siya balanghoy nga kuan nagniwang. Wala o tagas kaayo ang iyang katanom o ingani sakto lagi to. Nanay bunga? Oh, bunga. Oh, nay pinya diri. Asa man ang bunga? Oh, tara. Oh, panahid lang sa mustag iya ug manguha mo. Ay di na libre. Ako pala may interest in. Uy, daghan lagi pinya diri tanom no. Atubang nimo? Uy, ang butiti. Ano nga ito ba? Ispat. Butiti. Anong kanak? Ang atong tubig. Atong tubig. Ang pante ha. Ay. Diba na, mao, kapitan na. Yan ni guys. Asal man ko ani dapit nasaag naman ko. So, mga taog. Ani guys, car lang. May na akong kuha. So kay huma naman ko og panguha, balik na ta, ulit na ta kay kapoy na. So malipay na atong mama ni. Ha. Kapoy kayo. Daghay ko kuha guys. Balik na ta, ulit na ta, ikapoy na ko. So pinana lang kasimpil, talaga simple.